Mga kaigsunan ko din sa plaza mga tao, kining ilang ipanulti din sumala at Biblia, nagkanakat na, dili na tinuod. Kutob sa nagtukod og reliyon, sa akong kahibalo, puro sa sila mangingilan. Kanang mga reliyon karon dili na sila kakwarta o walay mangingilan. Itukod ang reliyon para pangwarta. Sultihan ka mo, ako dili ko magpatuo. Nakaadto na kog langit o impierno. Yun sama na ko pag-adto langit o impierno. Damgo na ko. Damgo na ko, nakaadto ko. Pagkaadto gani mo langit o impierno, katuo ko sa mo diha, biyunga inyong mata, higda mo. So sa katuig, way kaon-kaon, kaadto mo impierno. Ya balik mo diri, makabalik pa baka mo. Kaya ako nakaadto na kog langit o impierno. Diambak lang ko diri, damgo. Damgo. Pero tuhoan na mo, kining tanang reliyon, huwag magbabuhat, kay huwag magbuhat. Sultihan ta mo, kitang tanang tao, tumauta. Sultihan ta mo, kinsay makikpusta ko sa kasakong kwarta diri. Ang amahan, o amahan, kinsa pa manggi amahan niya. Amang gikunoy unag laki babae. Og maingon mo laki, magunsa ang lalaki ug babae. Og maingon mo babae, magunsa ang babae ug laki. Sultihan ka mo, ako nagkadibaw ko. Kay gisultihan ko sa akong damgo. Nga sa pagkatinood ang akong reliyon, wa ako'y gidapigan, independente ako, tuwang-tuwang. Kay kining tanan, ibuhat ang Biblia para lalis, kay way Biblia way lalis. Kini silang tanan, puros pangingilan. Para nako. Sultihan ka mo. Mas maayo'y maguna ko din sa babaw sa kalibutan ning walog sa luha. Kaysa yuta ta mabuhi sa abog ta pauli. Muskitiro tagtabla batonis taglansa membro ta sawati. Sultihan ka mo. Dinhi sa kalibutan ako ray gwapo. Sultihan ka mo. 15 ka dinhi ni drawing ako, wa ka porma sa naong nako. 20 ka mangungudak, wa ka porma sa akong naong tungod sa akong kagwapo. Mas maayo maguna ko. Mao lalato daghang salamat. Si Danilo Baco.